Wa ba ka ni mapikan mo? Amot lang. Unsa man tani? Ato ni. Atong bayungan, atong bayungan. Sige ato ni tabangon. Gigi. Subaan naman taon nyo. Uy, ano? Kapuya eh. Baita na eh. Hindi ka tagpista eh. Kapoy kayo eh. Katugon o sabot. Katugon o sabot. Paway sa kudiri eh. Kapoy man kayo. Ato ko sa bulsoy, laay kayo. Hala. Wa ba ka ni natagak sa lubi no? Marang natagak yun ba? Oh? Wa naman na ginawa. Tumoy ba yung itagakan? Te, tagak yun ba? Ay, wala na ginawa. Kung atuan si Tabos Subi. Tibasyo! Saman. Nakakita ko dito kanang kuan ba? Kanang murag natagak siguro to sa lubi. Nga naman eh, unsa man? Amot kina dito na murag nakuyapan siguro to, natagak siguro to sa lubi ba? Ha? Nataga? Anya atuton? Gi, Tara. nakuyapan siguro ato pag-agi na ako naman siya sa kilid sa lubi. Asaman. Oh, tara. Oh, gali. Murag natagak mikit. Natagak lagi Ako siguro no. niya. Wala naman na ginawa. Dah. Isa ka siguro ni sa lubi. Basin. Natagak. Wa ba ka ni mapikan mo? Amot lang. Unsa man tani? Ato ni. Atong bayungan, Atong bayungan. Sige ato ni tabangon. Gigi. Subaan naman taon nyo. Uy, ano? Unsa man ni? Tuog ko dire. Ha? Tuog ko dire. Natuog ka din na? Oo. Anong naman sa ka natuog din na pod? Magbuot mo nga rin kong to. Likay ko sa mga tao nga kuan. Likay ko, garir ko to. Natagak sa lubi. Sabi mo lang natagak eh. Kamu mo Naman si Dres punuan sa lubi. Sus, Pisat na klaro pala. na. Grabe kayo dire, natuog ko dire. Palayo, ngayon ko po, pero ko,